Han, tuog mo to ta. Sa'yo ka punta mga tug. Uy, ang size pa man. Mo kung nata na patag salida. Sayo ganita matuog no, para sayo ta mataog ba kay mag-jogging pa baya ta. Isos, ing na na magkadugon na ka. Andiyan na lagi magdug rata. Muta na sa kong sagida. Lahat ka ng salida na aran na. Sayo ta matuog ron kay. Aron sayo lagi ta Parday, malakaw ka. Mulakaw. Asa mo kumulakaw? Napatugulay ko naman sa'yo. Di naman ikaw kitang duha matuog tang duha sayo. Sige na aron healthy. Kay sige ra tagbilang, sige na dali na. Matuog na sayo. Uy, Sige na. So, sige. Kuan-kuan. Ay, salamat. Nakatawag na si Queenie ba? Pakalakaw na ko ani. Murag need kong lookout ani ba? Uban na sana ako si Kai TV. Be, Kaiti. Ano naman niya? Uban sa tata, mga agta. Asa? Ako na ukaraga. Na di o karaga? Oh. Inyog si ate. Ayun, sapa kay nakatulog na mutakas sa ganit mo no. Pag-ilis na diya ka, mag-ilis mo ko. Ay sige, okay na ni oy. Sige, sige, mag-ilis ako kadali. Sige. Clayty, pagdali diya, bakit makamatay yun mo ate, dugaya man ka. Lagi-lagi ya huwat sa padalian si Ika. Random ganita. Sige, diya eh. Ate, arang dugaya. Excited nga mamatay niya mo ate. Ay saya. Anong giuban na kunin mo? Sus, Clayty. Giuban ti ka kay aron ikaw ang lookout sa ako. Kaya mo papasan ko sa mo ate. Ikaw mo istorya. Kamao jud kaya ba bright ta bay. Sige, tara ta. Sige na, adro ta. Ikaw lookout ha, ing nako mapasan ko sa mo ate. Tara kay laag. Na. Oh, Clayty. Iabot ako sa binyo ha. Ligaw mo na gani ah. Ay kasi giuling nga importante bantay ikaw lookout ako ug abot imong ate ing nako. Ari ka diri sa lapit sa gate ha. Kay adto ko didto minaw. Ako na ilukot di mo kabalak ka. Bantay ka ha. Ayog hawa ha. Sige. Ikaw Morris Mr. Limba? Kulira ning badjiya. Nagsabot na biya mi kaganina nga. Diri sa likod niyo si Rizal mi magkita niya. Wala pa siya diri ya. Pag di pala gito mo abot badjiya. Murag mo ambak yung ko ng pispan ba. Pero di lang ko modayon kay sayang bin ako first time bin ako musuot aning gwapo nga polo. Oh no! Kaya ni mo na abot oy. Sorry na good, nag-look out pa rin kong kuya. Susugwa ka na abot karon murag mabasa jud kog una ka sa tuwang duha. Nya, wala nakasunod si mo ha. Wala nakita imong kuya. O, tanawa, palit mo to wa. Sure ka ha? Okay. Magmama na takta. Karon lang jud kang Jeffrey ka makit-an gani ka na ho. Bunalan jud ka no gangir. Isa ka dali. Uli! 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 Wala ang guy ko ra isa. Atoy ko anong sound ka? Uli!